The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 1:16-17, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God to salvation for everyone who believes, for the Jew first, and also for the Greek. For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Genesis 15:6, And he believed in the Lord, and he accounted it to him for righteousness. Matthew 6:33, But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Isaiah 46:12-13, Listen to me, you stubborn-hearted, who are far from righteousness. I bring my righteousness near, it shall not be far off. My salvation shall not linger, and I will place salvation in Zion for Israel my glory. Isaiah 45:24, He shall say, Surely in the Lord I have righteousness and strength. To him men shall come, and all shall be ashamed who are incensed against him. Ephesians 6:14, Stand therefore, having girded your waist with truth, having put on the breastplate of righteousness. Before we start our Bible study today, as usual, ikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsatag sa nato kakalag, kung napapakita mga sala. We have to rebound, ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, otherwise mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulo sa Dios. Ug alang kanimo higalang wala pay kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilom magampo ta. Amahan namong langit noon, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo nga buhi pa kami ning among lawas. Salamat o Dios sa imong grasya. Grasya kini among pagatumanon nga agi og sunod sa imong mando. Patubuon nimo ang among kalag, pinagi sa grasya kay balo kang Ginoong Jesucristo, mo kini among gibuhat adlaw-adlaw pagtuon sa imong kamatuoran. Uban ni kami karon, pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kinang tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome all of you. Niapa kita magadupot sa atong tunanan, the dynamics of the spiritual life, life beyond Gnosis. Kagahapon, naghisgot kita sa pipila ka mga butang, bahin gihapon kini sa kaluwasan. Kay kini mao ang yawi aron ikaw nga di magtutuo makasuod sa plano sa Dios ug madugtong ka na
sa Dios hangtod sa hangtod. Ang imong buhaton mao lamang paggamit sa imong free will aron ikaw makahimos labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Mao kini atong giduputan kini atong tun-anan the dynamics of the spiritual life kay mao man kini ang atong tumong ingon nga mga Kristohanon nga gikinahanglan nga magapuyo kita niya ng dapit nga may gahom sa Dios nga puy-anan nato ingon nga mga magtotoo samtang niya kita nining ikaduha nga bahin sa plano sa Dios, phase 2 of the plan of God. And so nagatutok kita bahin sa kaluwasan, the doctrine of soteriology. Now, atong giingon kanimo nga kitang tanan nga mga katawhan, mga sakop sa kaliwatan sa tao, gumikan niya itong pagsupil sa una natong ginikanan dito sa Harden sa Eden, mao katong lalaglag sila o kita kay mga kaliwat Manila, then nangalaglag usab ang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao o kanang pagkalaglag nahimulag kita gikan sa Dios. We are totally separated from God. Ug usalang bugtong paagi nga kita makabalik ngadto sa Dios sa atong relasyon ngadto kaniya. Ug kini mao ang gibuhat sa kaluwasan ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Mao nga atong gitutukan kini. Now last time in our katapusan natong session, naghisgot kita niya itong Roma 3:23 nga nagkanayon ang pulong sa Dios nga ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. So, that is the truth. Mga makasasala kitang tanan. Now, ikaw nga nagdungog nini nga di magtotoo, tingali mo sinta kaniyana nga dili kamuangay niya ng pagkasultiha nga mga makasasala kitang tanan kay naiuban nga moingon sila sa ilang pagsinta nga insulto man na nga ako makasasala, di man ko makasasala, insulto sa akong pagkatarong nga tao, ano mo na kana ang sagad nga pagsinta o reaksyon yan tumakadungog nini nga makumbiktar sila sa pulong sa Dios. Apan mo kini kamaturan, kitang tanan mga makasasala kay kita nakabsan man sa himaya sa Dios. So therefore, is there any good reason ngano nga ikaw dili magtutuo ka na trust Jesus Christ as Lord and Savior right now? Na gani sa Roma 6:23, misunod ka na sa kanang pahinumdum ka nato nga ang silot sa sala mo ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinagi kang Jesucristo nga atong Ginoo. You see, man through the ages has tried to bridge the gap in many, many ways. Sa mapananglitan sa pagbuhat ng mga mayong binuhatan, pinagi sa relihiyon, pinagi sa filosofiya o moralidad, kining tanan, wag yun magpulos, all without success. Now, doon nalay usa o usa lamang kapaagi sa pagsulbad ni inisuliran sa atong pagkahimulag sa Dios. Unsa ka ng solusyon na? Ang cross. That's the only one and only one remedy for this problem of separation. It's the cross. Si Ginoong Jesucristo mao lamang ang bugtong tubag niining maong suliran sa atong pagkahimulag gikan sa Dios. Sa dihang si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross, iyang gibayra ng sohol sa atong sala o iyang as we say in English, he bridged the gap
from God to man. Siya ang nagpasiguli sa tao, kanatong mga tao, ngadto sa Dios. 1 Timoteo 2:5 ngadto sa 6 nagkanayon. For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all men. Diha sa mga buhat 4:12, klaro og tataw kayo kanang nagasulti. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Now, ang Roma 5:12 nagkanayon kini. Adam's sin brought spiritual death to all men, but through Christ we are made alive. Nakita nimo? Now, naatay kapilian. We all have a choice to make. Mudawat bata o mosalikway niining maong solusyon. Apan ti man Unsa gisulti sa Juan 3:18. Whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe stand condemned already because he has not believed in the name of God's one and only Son. Di ba tataw kayo ka na? John 3:36, nagkanayon usab, siya nga nagatuo sa anak, sa anak, makabaton og kinabuhi, apan siya nga wala magatuo sa anak, dili makabaton og kinabuhi, hinunua ang kapungot sa Dios, magapabilin diha kaniya. Then Jesus said unto them, I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger, and he that believeth on me shall never thirst. Nala sa Juan 6:35. Now, of course, dili na physical nga pagkaon, kundi spiritual. Eternal life kini. This is total satisfaction, which describes the total salvation package. There's versikulo 44, no one come to me, ang pasabot, believing, ang pagtuo nga to kaniya, except the Father which hath sent me draws or attracts. No one, ang no one din nagpakita sa negatibo nga kabubuton. O ang negatibong kabubuton, mao kini makaputol sa gahom, sa power supply sa pagtuo. The power supply to believe, it's cut off. So, dinhing tungura, ang pagtuo niya ng di magtutuo, wa ka na mapabuhi o energized. It's not enlivened, not activated. Therefore, it is non-appropriating. Sabtag na. Diha sa Juan 2:12 usab na kanayon. Yet to all who received him, to those he gave the right to become children of God, even to them that believe on his name. Roma 10:14. How can one believe when he does not know whom to believe in? Mao ni pangutana. Now, ang tao nga mosalikway sa paghimo sa labing minungdanong desisyon, kini ang labing minungdanong desisyon nga mabuhat niya iyang tibuok kinabuhi, nga mao ang pagtuo kang Kristo. Kining tawhana nga mo balibad, mosalikway sa pagbuhat niya na, he is choosing an endless nightmare. O ang tao who spurns the one who suffered untold agony on the cross as his substitute
has appalling consequences. Now, ang tao God nga nakadungog nas maing balita sa kaluwasan niya, musalikway siya ni Kristo ingon nga manluluwas, kini siyang tawhana nakabuhat sa usa nga salang dili na mapasaylo. He is committing the only unpardonable sin, ang sala batok sa Espiritu Santo. Now, ang pagtagad gusto ngadto kang Kristo mo'y magadeterminar sa iyang dayon na nga kaugmaon. Ang pagtuo ni Kristo kinabuhi dayon. Apan ang pagsalikway ni Kristo eternidad dito sa linaw sa kalayo. So mo na ang duha ka kapilias tao. Ang linaw sa kalayo nga gitawag kini nato o basurahan sa Dios. It is God's garbage dump. Mao kini ang katapusan nga dadangatan sa yawa ug sa iyang mga demonyo ug mao kini dapit nga adtuan sa mga dili mga magtotoo. That is where unbelievers go and live for all eternity. Nagadungog ka, hangtod na sa kahangturan. Didto gud sa katapusang paghukom, the last judgment, otherwise called the Great White Throne Judgment, ang dakong puting tronos paghukom, nga naa sa Mateo 25:41, ang pulong sa Diyos na kanayon. Then he will say to those on his left, "Depart from me, you who are cursed, into the eternal fire prepared for the devil and his angels." Kaya ang linaw gud sa kalayo, ang laing nga ni mo ang ikaduhang kamatayon. Na sa pinadayag Kapitulo 20, versikulo 14. Nawalang kanimo di magtotoo, paminaw. So ay kunog lantaw ba? Handurawa. Try to glimpse into this torment, kining kasakitan o wa na paglaom. Try to glimpse into this torment and hopelessness nga sumalas gi kanang hulagway diya sa pinadayag Kapitulo 20, versikulo 10 og diya sa pinadayag Kapitulo 20, versikulo 15. Tungod kay ikaw nga di magtotoo, migamit man si mong negatibo nga kabubuton sa pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas. Ang pinadayag Kapitulo 20, versikulo 15 nagkanayon nga samtang ang imong ngan dili man mabasa o makitaan nga gisuwat didto sa libro sa kinabuhi sa Kordero, not found written in the Lamb's Book of Eternal Life, tungod sa imong pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas, ikaw watay mahimo nini diha sa pulong sa Dios igatambog ngadto sa linaw sa kalayo, nga diin atua ang hingpit total nga kangit-ngit didto o kinihangtod na sa kangturan, na ay total nga pagantos didto hangtod sa kangturan, na ay dayo na kaguol kamingaw, na ay dayon nga way kalipay, na ay dayon nga pagkaparot sa kinabuhi, frustrated, na ay dayon na nga kasuko, kalagot, kasilag sa exasperation. Ug wa na ang grabe pag yun, kay wa na kay gayunan, wa na chance nga ikaw makaiskapo, wala na. Ug tuwa didto ang pagminatay, paghilak, agu, weeping and gnashing of teeth,
kagot sa mga ngipon, hangtod na sa kahangturan ka na. Naunala ng hangtod sa kahangturan. Wanay undang, wanay hunong, wanay katapusan, wanay imong dangatan. Nawa ko maghadlok ni mo, mao man ang gisulting kamatuoran diyas pulo sa Dios. What am I mo? So, ang atong Ginoo even said, mas maayo pati nga kining dili magtutuo, wan na lang unta tao. You see? Mao ni gisulting Ginoo si Kristo. It is better off for an unbeliever to have never been born. Kung ikaw sultihan niya na, ganahan ka. Ang tao, nga misalikway o musalikway kang Kristo ingon nga Diyos o maluluwas, actually, iyang gihimo ang Diyos nga bakakon. Iyang gipakabakakon ang Diyos. Ang tao nga mo salikway kang Kristo, iyang how do you explain in Visayan? He's resisting God's will. You see? Iyang gihikling. Ang tao nga musalikway kang Kristo, ang iyang kaugalingon mo'y kinagrabihang kaaway niya sa iyang kaugalingon. It is his own worst enemy. Paminaw ra God. Ang tanan nga mga di magtotoo, dayo na nga mga pildiro. They are eternal losers. Now, ang tao rabawa rabagyoy kanang excuse. There's no excuse for man. Bisag maingon siya, I did not know God because nobody ever told me. That is why I should not be sent to the lake of fire. Now, well, kinsa man ka lang nagaingon ini, ikaw baka ang natungdan, maingon ka niya na, basaha ka ng Roma 1:18-20. Now, kana klaro kanimo bahin niya ng imong pagsalikway kang Ginoo Kristo. Ang tinuod God, ang tanan nga pagsalikway sa kamatuoran, pagkaarugante na, pagka mapahitason ka na. O ang rabi pa nga, ang Diyos nag-andam kanang planos paglubong alang sa mga di magtotoo. God has already prepared a funeral plan for unbelievers. Now, unsa may kinagrabihang matang sa pagkamatay? What do you think is the worst conceivable way to die? Ibaw ka kung sa? Mamatay o cancer? Dili. Mamatay o disgrasya? Dili. Mamatay o COVID-19? Dili. Unsa magyoy kinagrabihan nga matang sa pagkamatay? It is to die as an unbeliever. Mo na kinagrabihan. Now, well, ang pulong sa Diyos, tataw kayo nga nagasaysay niini. He who believes in the Son has life, eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life. Wala. Wala siya kinabuhin dayon. The wrath of God abideth on him. John 3:36. So, busa, samtang dili pa ulahi, while it is not yet late, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Magampo ta. Now, higala ako kang pangutanon o manungdanong nga pangutana. Kuno galing mamatay ka karon, ibaw kapag mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kahangturan. Now, ang Biblia, ang pulong sa Diyos, nagkanayon ra ba nga imo ka nang maibawan?
Gipangutana ta kahigala, nining maong pangutana sanglit. Mao ni kinagrabihan, manungdanon, pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Is the most important question. Pangutanon taga niini. Luwas ka ba? Are you saved? Now, di man question kung sakop ka ba o sa kasimbahan, kundi luwas ka ba? Mao na issue. Di pod question kung nagkinabuhi ka ba o sa ka talahoron, dalaygong kinabuhi, kundi luwas ka ba? Ang Biblia God nagsulti sa ingon niini. Kinahanglan maluwas kita. Mga Buhat 4:12. Higala, paminaw niini, aron ka maluwas, unas tanan, kinahanglang mo angkon ka nga ikaw usa ka makasasala. You have to admit. Kaya matud pa sa mga taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12, kaya ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na biya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Mao kanay gisulti sa Roma 3:23. Ug ang imong mga sala mao hinungdan nga kabsan ka si himaya sa Dios. Ug mao kanay hinungdan nga di gyud mo matuman ang mga kinahanglanon aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo o gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala o sa paghatag kanimo o kagayunan nga ikaw may langit. Di man ni kining mga pulong nga atong gibat-bat din gikan kini sa pulong sa Dios. Now, pinagis pagtuo. Dawata si Ginoong Jesucristo. Si Jesus namatay aron sa paghatag og kinabuhing walay katapusan ngadto ni bisan kinsa nga motuo kaniya. Hinoon sa mas bisag unsang gasa, kaya ang kaluwasan gasa man. Kanang gasaha wa gyoy bili hangtod imo kanang dawaton. Gusto? So, dawata. Kiningitan niyang sa Dios alang kanimo way bayad. Ikaw maluwas. Di man ipagayo nga ang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo mao ang hingpit nimo nga pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Hingpit. So tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Busa sublion ko sa pagpahinomdom kanimo higala usara ka paagi nga ang tao maluwas. Kining maong paagi iya sa Dios nga giandam alang sa tao. So sublion ko, tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Amahan namong langit nun, salamat sa imong grasya nga among gipahimuslan nining adlaw. Salamat sa imong mga pulong. Pulong sa kaalam, pulong sa paglaom. Salamat sa imong gugma nga imong gipakita kanamo bisan dili kami takos. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.